Ayaw balik kasa, ayaw pagdumot sa imong ginikanan. Sulti sila, mahal ko ikaw ma, mahal ko ikaw pa. Abi ninyo, naghingapin ang atong I love you para sa atong uyab. Nga dili man unta sila ang nagpadako kanato, nagpakaon kanato, nagpaeskwela kanato. Napagkikita yung mga special nga regalo para kanila. Nga dili man sila ang nagantos para kanato. Usahay, ang ato ang pagtahod, ato ang respect, ang atong honor, atong ihatag sa mga tao, nga namon tay mas angayan nga tagaan ni ana. Wala man ko nag-ingon nga dili na nimo higugmaon ang imong nga uyab, pero dapat unta mas i-love nimo ang imong ginikanan kay sila ang nag-antos, nagbuhi, naghatag og sa kinahanglan nimo. Abi ninyo kana inyong mga nobyo, kana inyong mga kasintahan, niabot lang na sila sa dihang ikaw kompleto na, dako na. Pero imong mamagpapa mo ay nag-antos para sa tanan ng imong gikinahanglan. Kadalasan sa mga anak mo gasto og linibo dinaghang kwarta para sa ginikanan.